Ipalit niya og manok Bisaya tiha. Okay, sir. Sir! Ito sa te, ipakaw na ni mo si Jaime? Ako na ipakaon ni Jaime be. Ay, sir! Jaime! Uy! Ang samang ka! Uy! Sama niyo ay! Uy! Nung sama niyo ay! Nung samang ka! Ay! Sir! Nung sa makatiba, nagsige na mga singgit-singgit dira ah! Nung sa magkadirate! Ang may friend ba? Ano naman? Silgi mo gana? Dili mo gana ang wifi? Dili! Ay tama, tama. Nag-text ako ng telecommunication nga ugma pa daw ang wifi kay naipustay guba giayo pa. Ngayon sa una ko nga pam, sir. Sa Ako nga pam, di ko ka-chat. nakika-chat ni Apam? Nakasilbang ko lang. O say pangalan? Ruli! Kamay na pangalan, Ruli. Oo! Te, hulatan na lang sa gunahan to ugma? Ugma pa? Nasama na ako meron, sir. Hindi na ko ma-chat si Ruli. Kiwa ko yung load. Wala pa ko iswildo. Te, paminaw, te, kung tinuod ka nga gihigugma ng Rolly, makahulat na sa imuha o gano'n sa kamukontak sa iya. Bisan pag next month pa kamukontak. Una-una, kung tinuod ka nga gihigugma ni Rolly, makahulat na siya sa imuha. Labis sa sacrifice, labis patient. Never underestimate love. Magaling kang kupal ka. Sir. Saan pero te? Ano nilagod? Sakti lang saba. Yung saan mo ni Ron? Ani na lang te para malingaw ka. Magluto na ng taga-adobo, kalami kay mag-adobo ron. Adobo? Adobong manok Bisaya. Bitaw, sir, no? Oh, para makalimtan sa nimo si Ruli, magka-chat talaga mo ugma gyapon. 900 yo, 300. Ipalit niya og manok Bisaya tiha. Ikaw na bahala dira niya. Pukawa lang ko pag maluto na. Tulog sa ko. Okay, sir. Pa eh. Kontak si Ruli. Ay, nalang. Ay, sama niyo. Ay, miss na ako siya. Manok Bisaya. Adobo. Sir! Sir! Te, Luto na! luto na adobong manok. Luto na, sir! Hindi kami dali aran mo kapalit oy. Oh, syempre. Pero, sir! Alami, dito na awunti oy. Pre! Ahon mo ta oy, sakto sunod. Siyempre, sir, sakto sa lamas! Tika may tilawan na nako te ha. Di ko ang wanta lami jud gini mong giluto ba. Feel na ko, feel na ko. Tika may nakalimot ko sa pakalan sa kalami. Ano sa te? Wala lang, sir. Nalipay na ko. Pachat ako si Rolly. Nanap de wifi. Wala pa, sir. Panagpapanood ko. Nakapaload ka? Oo, sir. Oo ba? Pinakugwala kay kwarta. Ay, di sa te. Gipakaw na ni mo si Jaime? Sa'yo na, sir? O, gipakaw na ba ni mo si Jaime? Papas mo to! Gipakaw na ba ni mo te? Asa mo, di naman mo te. Ako lang pakaw ni Jaime be! Ayun na, sir. Ayun na, sir. Basta ikaw na! Ayun na lagi, sir. Ano daw si Jaime ba? Ilapas mo! Ayun na lang, Ay, sir. sos! Ay, na! Ay, si pumupugot te! Jaime! Jaime! Di ba talaga? Pag kayo sagod te, sa mukha ni mo eh! Pakanulok si Jaime! Laka! Gago ka ba? Asa si Jaime te? Misuroy, sir. Asa misuroy? Akong gipalag, sir. Makigilaan naman din, ha? What? Kasi magkarong lago dati asa si Jaime ba? Sir, misuroy ka dahil siya mamigo lagi, sir. Sa mukha ni mo te, pasig maihaw si Jaime sa mga tao dati ba? Bata pa dito si Jaime! Ay, kupala ka, sir. Kaya ko itong pangitaon ron. Kamukha ni Ate Iba si Jaime. Sir, anong problema? Pagtaon na dito ka. Kaya ko lang itong pangitaon niya. Pangita si Jaime ha! Sir, ang bahala ko. Di ba mabuha ko pag wala si Jaime? Ay, sir, ang bahala ko, sir. Patay. Saan ang pagbalik ni Jaime nga gadupo naman?